Panalangin alang sa mga kabus. Ginoo, gamhanan ug manggihatagon, tuboran sa tanang grasya. Nangamuyo ako kanimo, nga dasigon mo ang kasing-kasing sa mga igsuon kong kabus. Hinaot buligan mo sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ug dunggon mo ang ilang mga pag-ampo, mga pagbati ug mga pangandoy. Ilikay mo sila, Amahan, sa tanang kadaot ug sa tanang mga dautan nga buot mopahimulos ug moabuso kanila pinaagi ug tungod sa ilang kawad-on. Hinaot hatagan mo sila og kasilungan ug panimalay nga makapanilipod kanila gikan sa paglagiti sa kainit ug pagkabasa sa kusog nga ulan ug sa uban pang mga butang nga maghatod kanila sa peligro ug kadaot. Ginoo, gihangyo ko nga bendisyonan mo ang matag pamilya nga magpuyo sila magmalinawong nagpuno sa gugma sa matag usa nga adunay dakong pagsalig nga kanimo. Ilikay ang matag usa sa disgrasya o mga panulay. Hatagi sila og igong kusog ug kalig-on na tubangan sa mga hagit sa kinabuhi. Lig-una usab ang ilang mga lawas taliwala sa mga sakit nga nagkalat sa kalibutan. Labaw sa tanan, gihangyo ko nga unta magpabiling lig-on ang ilang pagtuo ug pagsalig nganha kanimo sa tanang higayon sa ilang kinabuhi, tungod kay nasayod ako nga kanimo walay imposible. Gisalig ko kanimo ang tanan. Ang imong pagbuot mao ang masunod, Amahan. Amen.